Karong gabi na mga igsoon, ang atong topic, another very interesting topic, ang tigpasiugda sa kalinaw diha sa pinadayag. Revelations, Peacemaker. Kalibutan manggudnis, kalibutan sa kasamok, kalibutan sa kagubot, kalibutan nga nagkalandrakas na ang panghitabo, lisod na sabton. Importante nga duna tay madangpan nga muhatag paghumpay sa atong kasing-kasing nga nasamok. Mga tao ron di na naay ubang mga tao nga dili makakaya pagsagubang sa mga problema. Ang pinakasayon sa ila ug puno na gyud kayong ilang kinabuhi sa mga pagsulay ug kalisod, kasamok, kagubot, problema, gumunhap, suliran. Ang uban muhikot na las ilang liog ug maghikog. Impas tanang utang, matud pa nila. Dunay usa ka medical institution sa Amerika nga nagnita sila og paagi nga masukod nila kung unsa ang kapasidad sa tao sa pagsagubang og mga problema. Sa ato pa og sasakyanan pa na gitan-aw nila og unsay kapasidad sa shock absorber sa tao. Kana shock absorber sa sakyanan man na. Imong pabugatan ang sakyanan, basta maayog kondisyon ang shock absorber, okay rang iyang dagan. Pero ang iyang shock absorber mahina-hina, kagalkal, posibleng diha kas karsada kutob. Ang gihimo ni ini nga university, eksperimento, dili tao ilang gieksperimentuhan, ang ilang gieksperimentuhan mga karniro. Gibutang nila ang karniro nga gamay, nati, sa usa ka lunhaw nga sibsibanan. Unya, ang lunhaw nga sibsibanan, gibutangan nila 14 ka area nga makakaon gyud siya sa lunhaw kaayo nga green nga sagbot. Pero why kalibutan in taon ng inosenteng karniro kay gieksperimentuhan raman siya. Gibutangan sa mga doctors nga nag-eksperimento ang iyang kananan nga 14 ka station, eating station. Gibutangan nila connection sa kuryente. May switch bitaw nga ug iyan ang duulon makurintihan siya. Munay gibuhat sa karniro. Niadto siya sa usa ka eating station unya sa iyahang pagsibsib dito giun sa mga doctors ang switch. Nakurintihan man siya diha sa iyang gikaon nga sagbot. Nahadlok siya kaayo. Sa kahadlok niya, nidagan siya ug nangitag lain nga eating station. Pag adto niya sa laing eating station, samtang nanibsib siya sa green, giun na po nila ang switch. Pag on sa switch, nakurintihan na po siya, nahadlok na siya kayo, nidagan na po ang karniro sa lain nga eating station. Nagkalibog-libog na siya, pag adto niya sa ikatulo, ni sib-sib na sa siya, gipakurintihan na po, giun na po ang switch, nakurintihan na po siya, muna nataranta na siya, naglibog na siya, muduol na unta siya, lain nga station nga kananan, apan mahadlok na siya, kay basig makurintihan siya gihapon. Wa na siya muduol, nadugay kay gutom naman siya kaayo, miduol gis ditong misibsib. Pag sibsib niya, nakurintihan naman pod. In short, nahurot niya suroy-suroy ang 14 ka eating station, pulos na ay kurinti. Tagan siya nga gahilak. Lukso siya sa sapa. Nawad-an siya panimuot. Na nervous breakdown siya. Maot manig-ending ning istoryaha, namatay manggunang karniroha, tungod sa iyang problema, maot. Luoy, nasukod nila nga ang 14 ka nagsunod-sunod nga problema, wa makayas karniro. Now, dito kutob ang experiment number 1.
Ang experiment number 2, nagbutang na po sila sa igsuon atong karniruha. Ang igsuon. Mao gihapon, sibsibanan, mauragod tong gikanan po sa isa. Unya, ang diferensya lang kay niining panahona, gibutangan Manila sa inahan. Na ang inahan. Pag sibsib intaw ni gamayng karniro, nakurintihan siya. Pag kurinti yun, nahadlok siya, hilak siya. Ingon siya, ngadto siya siyang inahan. Ingon rapod ang inahan, sa ito pa alam-alam ra. Nalingaw ra siya kay may inahan nga iyang kaduulan. Ngadto na po siya sa laing kurinti, laing sibsibanan. Ni sibsib na po siya, gikurintihan gihapon siya. Nakuyawan siya, dagan gyapon siya sa inginahan. Nagyapoy kurinti dito, ma. Ingon po ang inahan nga, ay kabala ka, kanang uban, makamaanad ra ka anak madugay. Gikaon, gisuroy na po siya sa lain, hangton nga pag-abot niya katulo, gialam-alama na mas iyang inahan, nakaamgo na siya nga, bisag may kurinti, makabusog di ay gyapon. Makabusog. Higala, coping capacity ang gisukod sa mga doktor. Ang usa na nervous breakdown, namatay yun. Sa tao pa na, naghikog yun. Kining isa ning lahutay, bisang pag may kurinti ning kaon, nabusog. Unsay kalaina ni ining duha. Simple. Dunay kadangpan ang isa nga makahumpay sa iyang kahadlok. Higala, kita nga mga tao, duna putay makahumpay sa atong kasing-kasing masubanon. Sa atong kinabuhi nga nahasol sa daghang mga pagsulay. Kinsa may tigpasan sa atong mga lulan. Kinsa may makasagubang sa atong mga sala. Pulos baya na makahasol. Lulan, problema manas kinabuhi, pas anunon, inahan, grabing pang ampo-ampo niya, nga ang iyang anak mabuutan, gipa-eskwela niya, eskwelahan nga Christian, naunsa bang pagkaulitaw, na adis-adis man, lulan ba yan na? Asawa, mao-mao nag-ampo si imbana, muuli, hubog mangyud, mulagumpang yang bata, ug siya mubuyag nga, gabi namang kadad, sumbag, lagom ang mata sa asawa. Kinsa may mutabang nimo pagpasan sa maong lulan. Kinsa may makahatag kanatog panalipod og seguridad sa mga gumunhap natos kinabuhi. Higala may kalainan ang mga Kristohanon sa dili Kristohanon. Ang mga Kristohanon dunay kadangpan nga Biblia. Magkinaunsa ang problema, makadangop kag Biblia, malingaw ka. Ambot unsa gi misteryo ni ining Biblia. Pero sa akong kaugalingong kasinatian, kay kaming mga pastor dili baya may exempted sa problema. Maigo masad mis problema, parihan ninyo kay kanang problema wa man ay pilig tao, di man na parihas. Amura man nagbala bitaw nga og pusilo na kasyawa. Wa ginang bala mo ingon nga, di ko niigon kay pastor ni. Ay dili, mo igo po na nimo. Kanang problema, way pili na. Apil mi. Apan sa makadaghan akong naobserbahan, ang problema di ang lisod, kung dalho ni mos Ginoo, muluhod ka sa pagampo, malamdagan ka man. Naay kahimtang, di na lang nako i-specify. May krisis ang among pamilya. Krisis nga, nauyog sabmi. Naunsa bang pag-worship namo kay anang gabi pagpanghigda namo ni Mrs. nahasol man gyud ang among una-una kung saon pagsulbad tong problema. Pagkabuntag sa day namong worship, awit mig alawiton, dry kayo among inawitan. Problema gud. Muna ingon nila nga, murabag panahon nga di nataganahan mo ampo. Mo man di ba kanang magbalatian bitaw tas lawas, di taganahan mukaon. Muputo, naapon may balatian nga murag symptom sa espirituhanon nga problema, di na pud may ganahan mo ampo. Apa nag-worship gimi, kay mo na'y balaod sa masakiton. Kung masakit ka, bisag way lami ang pagkaon kan agina, basta di lang nimo isuka.
Bisag pait ang tambal, tumaragi na. Mauna siya ang prescription nga insakto. Kay, og di ka mukaon, musamot kag kaluya, og di ni mo tumaron ang tambal kay pait, di gi ka maayo. Muna nga, bisag unsa ka lain sa imong gibati sa inyong problema, ay kalimti, dunay ipakaon ang Dios nga espirituhanon pagkaon, dunay tambal nga espirituhanon. Nag-worship gyapon mi, bisag dry ang among kinantahan. Pag-abli namo sa teksto, naunsa ba pong teksto ha? Nang luhod mi diritsoy, kay nakaingon mi Ginoo. Nganong nahibaw man ka, nga muning teksto ha among gikinahanglan karon. Nahibaw mami, nga kanang morning watch, bitaw kanang balasahon sa worship sa buntag, gihimo na 3 years in advance. Sa ato pa, sawa pa moabot ang schedule, na humana na, tulo na katuig ang milabay. Giyon sa man pagkahibalo sa Ginoo, nga nianang pitsaha, mao ginang tekstuha, ang among gikinahanglan, nga pag-worship namo, samtang nagproblema mi nianang gabi, pagkabuntag, ang among nabasahan. Ang teksto magyud nga tubag sa among problema. Ingon ni ana, makangagahom ang Dios. Muna'y sorpresa ka nato kung masugod na taghigugma sa Biblia. Ubay-ubay ang kahimtang sa atong kinabuhi nga ang makapagaan sa lulan, makatabang ka nato sa pagsagubang sa suliran. Ang pulong sa Dios sa Biblia. Ato nang isgutan karon higala. Pinadayag 1, versikulo 1, gitug-anan ta, duna manggoy karakter sa Biblia si Ginoong Hesus. Siya mo'y tinuod yun nga bida sa dakong away. Inumdumin ninyo, ako na ning gisaysay kaninyo sa makadaghan. Ang atong kinabuhi diri sa yuta, tipikla ni sa dakong away ang kinadak-ang gubat sa tibuok universo. Ang kinadak-ang gubat sa tibuok universo, dili ang gubat sa usa ka nasod batok sa nasod. Dili ang hulga sa North Korea. Pahunungo naman ni sa North Korea ang kining military drill sa Amerika o sa South Korea. Kaya og di gyud kuno sila mohunong, makigubat na gyud siya. Kadaghan naman takadungog anang mga hulga-hulga. Pero kining gubata dili ni gubat diri sa yuta. Gubat ni sa universo. Di sad ni pinusilay, di sad ni bomba, dili sad ni chemical warfare. Gubat ni sa puwertas maayo ug sa puwersas dautan. Gubat ni taliwala sa Dios ug sa yawa. Gubat ni taliwala kang Kristo ug kang Lucifer. Gubat ni alang sa imong ikaayo ug alang sa imong ikadaot. Duha silang interesado nimo. Ang Dios interesadong maayong kinabuhi mo, ang yawa interesadong madaot kinabuhi mo, ug kana sila hangtod ro na gubat. Og ang maong gubat na suwat sa Biblia. Apan ang gubat sa universo sama sa salida nga inyong gitan-aw sa TV o sa sini, may bida o may kontrabida. Di ba? May lami ang istorya kung may bida, kontrabida. Pasiaura, mas pareha ng Mr. Bean. May kontrabida, puros naman paghagak-hak ng iyang katawa. Di ba kalamian? Madugay, sumha na ka magtanaw sa naong ni Mr. Bean. Ang interesante yun sa istorya, kanang istorya nga naay bida, naay kontrabida, ang nakanindot ni ining great controversy, kay sa istorya gudi ay ang giilugan sa bidag sa kontrabida, ikaw ug ako. Tanawara, aktor di ay ka ug ako sa dakong away. Ang great controversy. Mauna ang mabasa ninyo ni anang libro nga gihatag sa inyo, The Great Hope. The great controversy na siya. Apan akong ipahila-ila kaninyo ang bida sa dakong away si Ginoong Hesus. Siya ang giingon sa Pinadayag 1:5-6, ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay, ang punuan sa mga hari sa yuta. Ang Kristo sa Pinadayag mao ang saksi nga maunungon. Faithful witness. Unsa ba kahulugan ng saksi nga maunungon? Ang buti pasabot ana, kung ikaw iakusar, kanang saksiha mubarog na sa paglaban nimo, saksi siya pero manlalaban pud siya.
sa hukmanan sa Dios nga atong naisgutan partly kagabi og atong idetalye ugma sumalas pinadayag og sa Daniel. Ugma tangi gina kay perti ka interesante ng topic ugma ra tungod sa judgment. Apan siya si Jesus mo'y mulaban nato ingon nga saksi nga maunongon. Siya po'y gingalag panganay sa tanang nangamatay. Nganong gingalan man siya panganay? Wa pa di ay namatay sa wa pas Kristo namatay. Naanay daghang namatay. Pero nganong gingalan naman siya panganay sa nangamatay? Kay siya man ang putol sa gahom sa kamatayon. Gipamatud-an man niya nga kamatayon is not the end, dili mo ikatapusan. Ang kamatayon temporaryo, gipildi na ni Ginoong Hesus ang kamatayon sa unsang paagi. Nabanhaw man siya. Munang ingon ni San Pablo sa Corinto, kung ang atong Ginoo manluluwas namatay ug wala mabanhaw, unsa naman lay atong paglaom? Munay gisulti niya sa 1 Corinto kapitulo 15. Salamat sa Dios namatay siya apan nabanhaw siya sa tanang nangamatay ang una ug panganay nga mabanhaw siya. Mga banhaw man tanan ang nangamatay. Apan ato na nang gisgutan ni atong miaging gabi. Ang mga matarong sumala sa Juan 5:28-29, mga banhaw sila aron dawato nila ang kinabuhing way katapusan. Apan ang mga daotan, mga banhaw pud sila aron ihatag kanila ang kamatayon nga walay katapusan. Adto na sa pagkabanhaw ipanghatag. Natay leksyon sa detalye ni ining pagkabanhaw. Apan karon gingalan si Kristus pinadayag panganay sa nangamatay. Ang Kristus pinadayag mao ang magmamando ibabaw sa tanang hari sa yuta. Naay tao nga maghuna-huna nga siya mo'y hari og putlo nas Ginoo ang iyang gahom. Wa nagyud siya mahimo. Munang sa Daniel 2 naay teksto nga nagingon, siya nagabutang sa mga hari, nagapahagbong sab sa mga hari. He putteth up kings, he removeth kings. Ang mga hari pulos gina sila lumalabay, temporaryo ginang ilang gahom. Ultimately paingon gyud gihapon sila sa kamatuoran nga wa gyud ay sila'y gahom. Kumputlo na ni sa Diyos. Ang Kristo sa pinadayag, mao ang manluluwas nga makagagahom sa tanan. Di ka kadangop og tao para muluwas nimo. Bisag unsa na siya kadato. Di ka kadangop og nasod nga hilabihan ka powerful nga muluwas nimo. Ang manluluwas nga makagahom si Kristo ra gyud. Ang Kristo sa pinadayag, mao ang magtutukod sa kalibutan. Siya'y creator, wa nang puy lain. Mubitaw na hinungdan nga, wa na po tayo laing simbahon, kay siya ramang usa ang creator. Og daghan pa na silang creator, malibog tagkin sa aton simbahon. Munang Greek mythology. Ang Greek mythology, nagtudlo nga daghang Diyos. Naay Diyos sa tubig, naay Diyos sa hangin, naay Diyos sa yuta, naay Diyos sa pagtubo sa mga tanom, naman ay nga Greek mythology. Uy, gisundog na ramanas mga Kristohano no, nailain-lain nga mga Diyos o mga santos para sa lain-laing kalihukan. Ato nang tunan po sa moabot ng mga gabi, nganong nisod manas Kristyanismo, nga wala manas Biblia. Ang Kristo mga higala nga gipadayag sa pinadayag, mao ang hero sa basahon. Naghimo siya kanato o nga usaka naghimo kanato nga usa ka gingharian, mga saserdote ngadto siyang Dios ug Ama. Iya ang himaya ug ang kagahom hangtod sa kahangturan. Amen. Ang bida sa pinadayag, naghimo kanatong saserdote ngadto siyang Dios. Unsa man day function sa saserdote? Kanang saserdote lain na biblikal na nga pinulungan sa pari. Unsa may kahulugan sa pari sa Biblia? Ang kahulugan sa pari mo koneksyon sa tao paingon sa Dios. Dunay duha ka karakter sa Biblia nga ang ilang function opposite. Ang usa mo'y muda kanimo ngadto sa Dios. Ang imong kaugalingon dad-on ni sa Dios ang pari na. Apan ang manalagna kun propita, ang pulong sa Dios dalhon pud sa propita ngadto sa tao. So ang priestly o prophetic function munay managsukwahi nga function sa duha ka lain-laing tao sa Biblia.
Ang pari muda kanimo sa Dios, ang propita mudas pulong sa Dios nganha nimo. Ingon diri kita mahimong sasirduti. Ngano man, makadiritso man ta sa Dios, makaagak man tag isig katao ngadto sa Dios. Dili man ta kinahanglan nga magsulob og sutana, magsulod og pisti nga taas. Kung ikaw suod sa Dios, makaampo kaniya, ngano man sasirduti kaniya. Ang pinadayag 1:8 nagtug-an sa tinuod nga gahom ni Hesus. Siya ang Alpha ug ang Omega. Unsa may kahulugan na pastor? Ang Alpha alang sa inyong kasayuran, mao ang una nga litra sa alphabet sa Greek. Kana bitaw atong pulong alphabet? A, B, C, D, E, F, G, H, G, I, leader Z sa tumoy. Ako na lang gidiritso, kitaas-taas, 26 man nagabo. Gikuha ng pulong alphabet, gikan sa Grigong pinulungan, alpha, beta. Apan ang alpha, mao'y una nga litra sa Greek alphabet. Ang omega pod, letter O, mao po na last letter sa Greek alphabet. So ang buti pasabot aning, ako mao ang alpha ug ang omega, ang buti pasabot ana, ako'y primero, ako po'y katapusan. Siya mo'y sinugdanan, siya'y katapusan. So busa higala, ultimately kung duna kay kahimtang sa kinabuhi, ayaw kalimti. Tanang butang didto manikad niya, tanang butang anha matapos niya. Makatarunganon ragyod nga atong idangup niya unsa man ang atong kahimtang sa kinabuhi. Kawa may pagsulay nga di niya masagubang, di ta niya matabangan. Wa may problema nga sakit kaayo nga di kaniya matabangan. Si Kristo mao ang ginganlan sa pinadayag 2 ug 3 nga naglakaw sa ibabaw sa mga kandila. Sa may buot pasabot ana pastor, naglakaw siya ibabaw sa mga kandila. Tan-aw ra ninyo na yung pinadayag 1:20. May tungod sa tinago nga kahulugan sa 7 ka mga bituon nga imong makita diha sa akong tuong kamot, ug sa 7 ka mga kandilaryo nga bulawan. Uy, mo na ginay nakapuro kining pinadayag. Kaya basahon ta lang, maglibog ta, magkalot-kalot atong ulon sa may kahulugan ng 7-7. Naibog naman ko ining 7, nahinumdo man ko anang mga mananambal usahay. Muingon pagsuoti, okay. Kining 7 kadahon, imo ning pabukalag 7 ka minutos. Nga imong sagulan og 7 ka tasa nga tubig. Sulod sa 7 ka minutos. Unya, imna ng 7 ka minutos. Sulod sa 7 ka oras, maayo ka. Naoy, wala na, 7-7. Murag 7-7 sang gurito. Kanang pagya-pagya sa ito. Pandili man ni pagya-pagya, di man ni tigmo-tigmo, di man ni yaga-yaga. Tininood ni, unsa man gikahulugan ini. Niya. Ang 7 ka mga bituon, mawang mga manulunda sa 7 ka mga iglesia. Ang 7 churches sa pinadayag 2 ug 3, existent gina nga churches dito sa Turkey. Inumdumi si Juan diris Islas Patmos. Musakay siyag sakayan, ang iyan dungguan ang Turkey. Diha sa Turkey, Asia Minor, dito ning 7 ka iglesia, nasubay gyud ni sa karsada nga gingalag Commercial Road. Ephesus, Smyrna, Pergamos, Sardis, Thyatira, Philadelphia, Laodicea. Kana nagsunod gina. Kana ra ba nga mga iglesyas pinadayag 2 ug 3 nagsimbolo ang ilang karakter sa kinaiya sa iglesia Kristiyana gikan sa panahon ni Ginoong Hesus ug sa mga tinunan hangtod sa iyang pagpadayag. Moabot ang atong pagtuon diha. Apan karon ako mong sultihan ang buti pasabot ni ining pinadayag 1:20 nga siya mao ang nagsuroy-suroy sa 7 ka mga iglesia.
Ang 7 ka bituon mao ang manulunda, wa gyud buwagi sa Dios ang iyang mga iglesia ug magbalantay. Ug ang 7 ka kalendaryo mao ang 7 ka mga iglesia. So 7 ka bituon, 7 ka manulunda. 7 ka kandilaryo, 7 ka iglesia. Nagpasabot, gibantayan gyud sa Dios ang kasaysayan sa iyang church gikan pagsugod hangtod sa katapusan. Muna iyang spiritual nga meaning. So, niya wa mangyud pod kun ato gyud pod basahon ang kaagis mga tao nasuwat sa Biblia ug wala sa Biblia, ang tanan nga konektado niya gikan sa kaniadto hangtod karon, makapamatuod mangyud ang mga tao nga makig-uban gyud ang Dios kanila. Ni aning milabayng Hunyo dito ko New York, may usa ta kahigala nga niyon siya pastor, ambot og nakaila ka ining nga lana. Gimensyon niya ngalan. Ingkuwa ko kaila ana, ing siya ang imo ra tingali tong maguwang. Kini nga lana bantugan na ni nga doktor diri pastor sa Amerika. Dato na ni siya kayo kay naapil naman ni siya sa husho. Kanang husho, mga tao na nga gi-recognize sa katilingban nga dako na gyud, dako na husho na gani sa ato pa lanog na ginangalana dito sa New Jersey. Kung ano man, yun siya makikita ni siya pastor. Ako kang dalhon niya aron magkita mo. Kung sa may tuyo na to makikita man ta niya, ingon siya kay kaniadto pagbiya niya sa Pilipinas, Kristiyano ni. Tiguang ni sa iglesia dito sa Capitol Center Church sa Cebu. Apan karon atheist na ni siya. Di na siya mutuog Dios. Di na siya mutuog Dios. Naghimamat me. Katagbo me. Nakakaon ko atong restaurant sa Dublin, sa Baybayon, sa New York diin. Naadya nila gipang butang ang mga yacht sa mga bilyonaryo sa New York dito. Na ay restaurant dito inigdunggo sa mga milyonaryo, mga og restaurant dito minangaon kakita. Nakakaon ko ining mga restaurant sa mga milyonaryo. Apa na akong gisukod nganong nawa di naman kamutuog Dios, Dok. Ingon siya pagsulti, manong mutuo man kog Diyos nga wa may Diyos? Di ko mutuo kay wa man siya. Kung mao ba? So na engage me og conversation kapig duha ka oras. Akong gisulti kaniya sa tumoy-tumoy ang kodok. Kanang imong huna-huna nga walay Dios, konklusyon naman nimo kay nag-agi man kapagtuo niya. Oh, kaniadto. So wa pa ko kabalo. Karon nga nahibalo nako, nakumbensir kong way Dios. Nako kana Dok, sa huna-huna nimo na. Tingali tungod kay wa gyud kay kasinatian nga nahimo siyang tinuod sa imong kinabuhi or wa lang nimo ma-recognize ang mga hitabo sa imong kinabuhi nga siya'y nagahom nimo. Apan kami sab nga nagtuo sa Dios, nagtuo mi niya kay sa among kasinatian daghan kaimig ikasugilon nga buhi siya nga nagtagad sa among mga problema. Ug wa gina nimo ma-experiencehi makasimpatiya ko nimo. Pero kaming naka-eksperyensya nga buhi ang Dios, daghan kaimig ikasugilon kung unsa siya kabuhi sa among kasinatian mo nang mutuo mi nga naa siya bisag wa mi kakita niya. Higala nagpakig-uban ba ang Dios? Ako siyang gisulti. Abi ni mo Dok, muampo man gid mi nimo ron. Musugot ka nga magampo ta, malipay mi. Og di pod ka, maingon po ka nga ay ng ampo, kung manay pulos, di sad mi mo ampo. But, og imo naming paulion, kay mahumanan ni atong istorya, nga di ka magpaampo, ako kang sultihan daan. Bisang pag di ka makigampo uban namo, pag abot namo sa dapit, amo gyapon kang iampo. Munang kanang pag-ampo Dok, wagi kay mahimo ana. Kahimuon man as tao, nimo bisang pag di ka gusto. Muna inyong hinumduman higala. Ang mga taong di mutuog Dios, ang mga tao gaig kasing-kasing, iampo na sila, wagi na sila mahimo. Ang mag-ilakang susihon og naabad sila detektor kinsab ni mga taong nag-ampo na ko, hagap panggukuron ko ni, kay wa man na sila kahibaw nga imo silang giampuan. Ug alang sa inyong kasayuran, moabot ra yung panahon nga tubagon sa Ginoo ang imong pag-ampo, alang ni anang tao nga dili ganahang imong ampuan. Apan ingon siya, nga nagong dili ko magpaampo, pastor, nga amigo man ta. Busa nag-ampo, gimi. Dayo na mong biya.
Nagdayo namong buwag, nagampo mi. Akong giingon sa kong pag-ampo, amahan, nga balaan, kami nga nag-ila nimo nga buhi gyud sa among kinabuhi. Gihangyo ka namo ni aman si doktor ning ila man ni siya kanimo kaniadto apan karon nagdumili naman siya nga wala ka. Ginoo di man mi kadiktar nimo unsaon nimo siya pagpasabot nga naa ka. Ikaw ra man ginahibaw kung unsaon nimo na. Kay kini siya pareha ra man gininamo imo pud ning anak. Ang kalainan lang namo ron nga kami mutuo mi nga naa ka, siya wa na. Apan Ginoo, tagay pud siya sirkumstansya. Ikaw na'y mahibalog kanus ana ug unsa na. Apan tagay pud siya sirkumstansya nga moabot ang panahon nga mapasig-uli ang iyang huna-huna diha nimo. Amen. Buwag mi. Hugot ang iyang kumusta. Hugot kaayo. Murag kumusta ba nga ambot ipasabot? Nawili naman hinuong ko. Higala mo siyang gibiyaan. Ang usa ka butang akong isulti ninyo, until now, I'm still praying for that doctor friend in New Jersey. Pananglitan, kung usa ka panahon ni Ana, kining atong recording sa Hope Channel diri. Maablihan niya sa Hope Channel sa internet or sa YouTube o sa Facebook. In case og mahablihan man niya. Buot lang na kong ipadangat kaniya karon nga ako nga iyang higala nga ministro. Nagtuo nga mutultol ra gyud ang Dios sa pagpahinumdum kaniya sa gitakda niya nga panahon. Apan higala ako mong sultihan, wa gyud mubuwag kanato ang Dios. Mubuwag man ta niya, wa gyud siya mubuwag nato. Walay dapit sa kalibutan nga imong adtuan nga di ka maapas sa Dios. Dunay usa ka puwit. Puwit ha? Dili Bible writer. Nag-ingon, for falls rush in where angels fear to tread. Naman na. Ang mga buang kuno magpunsisok sa dapit nga ang manulunda mahadlok musulod. Apan sultihan ta ka. Bisag asa ka man. Bisag unsa kadautan sa lugar nga imong atuan. Ayaw huna-hunaa nga dili ka maapas sa Ginoo. Maapas ka niya bisag asa ka. Usa ka batan-on nahimong rebildi batok sa iyang amahan nga ministro sa kanhi Philippine Union College. Ang iyang ngalan si Attorney John Tulio. Usa na siya ka magwawali karon. Pero ni ang iyang kaagi. Sa estudyante pa siya sa Philippine Union College katong didto pa ang PUC sa Caloocan sa Manila, Caloocan City. Rebildi siya patok sa relihiyon siyang amahan. Di siya ganahan nga iyang mahang ministro, sige lagbias balay. Wa, nagdako silang mga bata nga si Mamara, wa sila kay ang ilang papa mo hatudlag bulingon, kay ministro lagi nga naay assignment. Busa pag-eskwela niya sa PUC, problema siya nga estudyante. Sabado, manimba ang mga tao, mukat-kat siya og ang iyang mga amigo sa kural. Manggawas kay mananaog sini sa gawas. Pag-adto niya sa Amerika, deliberately nahimo siyang professional abogado, ning decide gyud siya nga talikdan niyang Ginoo. Deliberate. Kibali, di na siya mutuog na ay Ginoo. Maupo na nahitabo ni akong ingon sa inyo nga doktor. Apa ni anang panahon nga naumol siya sa druga, ni anang panahon nga didto siya kangit-ngit sa ateismo nga way Ginoo, sa panahon nga hay siya. Hay, baumos ipiktos druga, makapahay sa tao. Naunsa man ka nga nihasol man ang balang espiritu siyan tanlag. Ang huna-huna sa uban, ang Ginoo di na muduol og adis-adis. Kalimot mo sa Biblia. Babaeng buring giluwas ni Jesus. Walay kahimtang sa tao nga lisod para sa Ginoo. Alang sa inyong kasayuran. Way lisod para niya, bisag unsa pa ka. Katong akong giingon kaninyo, si Mr. Hontilla sa Muntinlupa. Itong gisugilon ako ni ato miaging gabi. Grabe na ka kriminal. Triple life sentence na. Mamatay siya kaduha, mabanhaw siya kaduha, priso lang yapon siya. Kaya triple life sentence naman. Pero sa nasudlan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing malumo. Ang iyang tingog Ginoon, girespetuhan gyapos mga butangiros prisuhan.
Pero muwali na, mutambag na, mo alam-alam na, di na manumbag. Gahom sa Dios. Pinadayag 12 versikulo 5, giingnan kita, siya, kaning babae, nga akong giingon sa inyo nga simbolo, sa putli, nga iglesyas pinadayag, nanganak og lalaki nga mao ang maghari sa tanang kanusoran, pinaagis ulisi nga putaw mo na. Ang uban lagi mo ingon nga kanang babae sa pinadayag 12 si Maria na. No. Simbolo lang na sa tinuod nga pundok nga iya sa Dios. Gikan sa pundok nga iya sa Dios nga mao ang Israel, mibutho ang anak nga lalaki nga mao ang Mesiyas. Mao na si Kristo. Apan ang iyang anak gisakaw ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Wa man diri si Jesus ron. Wa may nabilin sa lubnganan ni Jose sa Arimatea. Tuaman ang gilubong, gisakgaw ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Ang nakanindot kay bisag tuwa siya didto, makahumpay gihapon siya unsay imong problema, makaduol siya nimo kay imo siyang sangpiton insigida, mutubag man siya nimo. Ambot ug wa pa mo ka-experience ana. Pero ubay-ubay na kog mga taong gisugyutan. Eksperyensyahe ra gud ninyo sangpit ang Ginoo. Maminaw baya siya. Iko kalimot sa sugilo ni Manny Pacquiao. Itong pagtestimonyo niya panahon sa atong Revelation Phase 2 sa Sydney Hotel. Ingom pa niya, nagdamgo siya anang gabi. Sa panahon nga nalimin ang iyang kinabuhi sa bisyo, nga nagproblema ang iyang asawa kaniya, kay bisan tuog na siya kwarta, usahay kusog ang drain sa kwarta tungod sa buwang. Nya makaligot lang siya gamay, tuan ay balita, naarabag yun sa pamantalaan. Nga naa na po siya ay babae. Ay, ingon pa niya ni anang panahon nga nahilayo siya sa Dios, gipahinumduman siya sa Dios, pinagis iyan damgo. Genuine ka nga sugilon. Akitaan man nato ron. Tininuod man ang iya. Siya nga nagsaad nga mubalik pag-usab. Sawa pa siya mubalik, makadangup kita niya sa pag-ampo. Sa pinadayag 14, gisultihan ta sa hulagway, nga mubalik siya sakay sa panganod, naglingkod sa ibabaw sa panganod. May purong-purong bulawan siyang ulo, may mahait nga galab sa iyang kamot. Kini nga Hesus, mauni ang Hesus nga nagpakamatay alang nato, apan wa gyud mapildi bisan kausa sa gubat. Mananaog siya sa dakong away. Siya mao'y takos sa atong pagsimba. Misinggit ang mga manulunda kaniya 24 oras kada adlaw. Nagsinggit sila, takos ang kordero sa pagdawat sa atong pasidungog o sa atong pagsimba. Kinsa man nga Hesus, kini nga Hesus mao ang gipatayag kanato sa pinadayag 19 nga gisimbuluhan nga nagsakay sa puti nga karniro. Simbolo sa mananaog nga general. Kini nga Hesus mauni ang hari diha sa gingharian sa Dios. Kini nga Hesus nagsaad po nato. Unsay ang saad? Muabot ako sa dili madugay. Pinadayag 22 versikulo 12, gitapos ang Biblia. Katapusan nga basahon, katapusan nga kapitulo. 66 nga libro, katapusang kapitulo, pinadayag 22, naa diha ang saad. Mubalik ko sa dili madugay. Muna'y sandiganan nato. Kani nga Hesus, mauni ang Hesus, nga ginganlan sa Biblia, og kordero sa Dios, nga nagula sa iyang dugo, aron kita maluwas. Dakong pangutana so naunas mga tao, nganong gipili man ginang kordero? Nganong kordero may bida sa dakong away? Ako mo suginlan og ngano. Niya ang gipadayag sa Biblia. Si Jesus mao ang kordero nga gihisgutan 27 kahigayon dihas pinadayag. Og sa makadaghan ginganlan siya Lamb of God, kordero sa Dios 27 times. Unsay kalaban sa kordero? Pagka-inusinti nga mananap, unsay kalaban sa kordero?
Ingon diri, og diha sa kinatung-an sa trono, nakita ko ang usa ka kordero nga nagtindog nga daw gipatay. Pastilan. Nga kining maong kordero na ay 7 ka sungay og 7 ka mata. Nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok yuta. Tingali mo ingon mo, grabe po ning kordero ha. Doon ay 7 ka sungay, 7 ka mata. Tanaw na to, duha raman ng mata. O saraganin na makita di. Yung man ay sungay. Simbolo. Ang sungay sa propesiya, nagsimbolo gahom. Ang mata sa Biblia, nagsimbolo kaalam. Meaning, sungay gahom. 7 ka sungay, naa kaniya ang tanang gahom. 7 naa kaniya ang tanang kaalam. Mauna ang attribute ni Kristo. Omnipotent, omniscient. Tanang gahom naa niya, tanang kaalam naa niya. Kana siya nga Ginoo mo'y gisimba sa mga manulunda ug sa mga tua sa langit ang 24 ka ansyano. Sa Pinadayag 12, versikulo 11, giingon nga, og sila nakadaog batok kaniya, pinaagi sa dugo sa kordero ug sa pulong sa ilang pagpanghimatuod. Nakadaog kita batok sa panulay, pinaagis dugo ni Kristo. Unsa bagay kaagi ining kordero? Unsa may naas Biblia nga hinungdan nga si Kristo gitandi sa kordero? Akong subayon sa inyo ang kaagi. Pinadayag 12, 13, versikulo 8, si Jesus mao ang kordero nga gipatay sukad pa sa sinugdan sa kalibutan. Uy, kordero nga gipatay sa sinugdan sa kalibutan? Gilansang siya sa cross, 31 AD naman. Nganong sukad sa sinugdan sa kalibutan man ang gimin? Niya ang kaagi. Mo ni interesante nga istorya, taliwala kang Hesus. Mahitungod kang Hesus. Sa Pinadayag, Kapitulo 19, ginganlan siya dakong bangkiti. Niisgutan ta nga, dunay dakong bangkiti sa langit. Bangkiti, tungod kay gikasal ang kordero ug ang iyang asawa. Uy, Pinadayag 19 na. Dunay bangkiti. Wedding reception. Kinsa may gikasal? Ang kordero ug ang iyang pangasaunon. Kinsa man ang iyang pangasaunon? Ang church, ang iglesia. Ang iglesia, ang tao nga iyang giluwas. Pag abot sa langit, gikasal ang kordero ug ang iglesia. Simbolikan hon gihapon nga pulong. Dakong kumbitis kaluwasan. Samas gipadayag sa Biblia. Unsa bagi sekretong gahom? Kinsa may kalaban ining kordero? Unas tanan gisultihan tas Pinadayag 12. Wa pa siya na tao, diha nay dragon nga puwa. Nga dunay 7 ka ulo ug napu ka sungay. Grabe nin dragona. Mabdus ang babaeng putli. Pagpanganak niya sa nag-ilaid siya sa iyang birth labor, sa iyang kanang labor pains. Duha diha nay dragon nga andam mutukob ug matao ang bata. Simbolo gihapon. Pagkatao ni Hesus, diha nay dragon nga mutukob. Si Herodes andam nga ipapatay ang bata. Si Herodes tawhanong galamiton sa simbolikanhong gahom nga gisimboluhan sa dragon. Gamhanang gahom sa yuta ang kahulugan ni ana sa Pinadayag 12 ang paganong Roma nga buot mupuo sa Kristyanismo. Ang paganong Roma ug ang iyang puppet king sa Jerusalem nga si Herod nagkunayb nga ilang patyon ang Mesiyas, dayon niyang katawo. Muna'y Pinadayag 12. Apa namatay ba ang bata? Mirol hinoon sa kalibutan uban sa ulising puthaw. Sumalas Pinadayag. Apan gibayaw paingon sa langit, mikayab. Kinsay kalaban ni ining maong kordero? Karniro ra man ni. Nganong ang iyang kalaban dragon pildi man niya? Karniro man ni. Nganong ang iyang kalaban sa Pinadayag 13? Mananap man nga mapintas. Apan maura nga deskripsyon. Dunay 7 ka ulo, dunay 10 ka sungay. Sa paginang mga simbolo, oy.
Ako laming gianam og pahinumdum ninyo kay pag-abot nato sa interpretasyon ni anang 7 ka ulo ug 10 ka sungay, diha mo kaamgo unsa di ay nang gahuma ni ama na siyuta. Ni asyuta nang gahuma ang girepresentar kana sa dragon. Ang dragon ang yawa mana apan diri siyuta dunay gahom nga gigamit ang yawa aron sa pagpakatag sa iyang misteryoso nga buluhaton sa paisalaag sa mga tao sa Dios. Ang kalaban sa kordero, ang mananap nga mapintas nga dunay numero nga 666. Ang kalaban sa kordero, ang mananap nga sa ibabaw sa mananap naglingkod ang babaeng bigaon, sumalas pinadayag 17. Ang ngalan anang babaeng bigaon, Babilonia, ang inahan sa mga bigaon. Ako ra guni ipatanaw sa inyong pinadayag 17. Ang iyang ngalan nao sa bersikulo pinadayag kapitulo 17. Niya ang giingon di ang daotang babae. Onya nakigilawas ang mga hari sa kalibutan, bersikulo 2. Pahina 335. Nakigilawas ang mga hari sa kalibutan ni ining daotang babae nga nangahubog ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pag-inom sa bino sa iyang pagkabigaon. Bersikulo 4. Nagsapot ang babae dagtum pula ug hayag pula nga gidayan-dayanag mga bulawan, mahalong mga bato ug mga pirlas. Nagkupot siya kupa nga bulawan nga puno sa laway ug hugaw mga butang nga bunga sa iyang pagkabigaon. Nahisulat sa iyang agtang ang usa ka ngalan nga may tinagong kahulugan. Ang gamhanang Babilonia, inahan sa tanang bigaon ug kangilaran sa kalibutan. Tingil-ara po ni nga description oy. Bigaon pa, inahan pa sa tanang kangilaran sa kalibutan. Unsa ba ginang misteryo ha? Apan ang punto na ko mao ni. Ingon ana kagamhanan ang kalaban sa kordero. Babaeng may influensya, babaeng nagsakay sa mananap nga mabintas nga may 7 ka ulo ug 10 ka sungay, babaeng nga nakigilawas sa mga kaharian sa mga nasod, babaeng nagpainom sa binos iyang kaulag sa tanang katawhan sa tibok kalibutan. Grabing influensya na hinumdo mo sa babae nga nakapaputol sa ulo ni Juan Bautista. Pastilan kagamhanan sa babae nga may relasyon sa mga dagko. Nagsayaw-sayaw ra ang anak nga dalaga. Na-attract ang hari, niingon ang hari, hala, unsa may imong pangayoon kay ihatag ko bisan katunga sa akong gingharian. Ingon po ang anak, ma, unsa may akong pangayoon sa hari, ihatag man kuno niya. Ingon ang inahan si Herodias, pangayua ang ulo ni Juan. Taon, poturiok si Juan. Gisod sa plato, gipresentar kang Herodes. Ingon ana kagamhanan ang kalaban sa kordero. Apa na pildis kordero. Grabe ang iyang mga kalaban. Ang kordero ang nahimo niyang kalaban, ang bantugang syudad sa Babilonia. Grabe mang Babilonia kagamhanan. Pero nalumpag na niya. Ngunay gitugan ka na tos pinadayag. Kanang kordero higala, paingon-ingon lang na ana, papatay-patay lang na, pero sa salida pa, papatay-patay, pero bida di ay. Kanindot. Tan-aw ang iyang mga kalaban. Pulos na pildi, ang dragon nga 7 sungay. Ang mananap nga mapintas nga 7 ka ulo, unya 10 ka sungay. 10 may sungay inipod. Ang Babiloniang gamhanan, ang babae nga gisimbuluhan sa Babilonia, ang mananap nga mapintas, kuyaw nga mga kalaban. Apan sa pinadayag 17, bersikulo 14, giingon, sila magpakigubat batok sa kordero, apan unsay tubag? Dag-on sila sa kordero. Pagkanindot ning atong bida, higwalaoy. Pagkanindot ning atong bida, padaog-daog lang. Pero bida gidi ay. Kay kini siya, basahan ko ninyo kusog.
Kay kini siya mauman ang Ginoo sa kaginoohan ug hari sa karian, ug sila nga uban kaniya mao'y mga tinawag ug mga pinili ug mga kasaligan. Kordero ang atong manluluwas. Ang iyang kalaban mananap nga mapintas. Ang iyang kalaban mananap nga dunay 7 ka ulo na po kasungay. Ang iyang kalaban gamhanang gingharian sa Babilonia. Apan kining maong kordero higala pagka-inosinting tanawon, oy. Bida di ay. Now, ang pangutana. Unsa bagay hinungdan nga bida man ang kordero sa Biblia? Niya gyud ang kaagi. Ato man ang masubay sa Biblia, niya ang kaagi. Nahinomdo mo sa antaw sa kalibutan duha pa kabuok. Maorag yun po di sila ang mga tao nga wa matao pinagi inahan. Human ini nilang duha kitang tanan nga tao na kita pinagi inahan without exception. Naabay usa diri nato nga wa matao pinagi inahan. Bisan pag artificial insemination gikan gigapon kas taguangkan sa inahan. Kini ra gyud silang duha ang wa matao pinagiginahan kay giumol nis kamot sa Dios. Didto sa tanaman sa Eden nga wa gyud dagta sa sala. Apan didto pod sa tanaman sa Eden nasud sila sa bulsa ni Lucifer. Nailad. Pagkailad nila, nakasala ang tao. Insigida ni atong panahon nga nakasala sila. Gisultihan sila nga ang ilang sala murisultas ilang kamatayon. Otherwise, kay wa man sila patya diritso, do na gyoy mamatay tungod kay nakasala man sila. Kaya ang Biblia nagsultis kamatuoran sa Levitico 17:11, ang dugo mao ang nagahimo sa pagtabon sa sala tungod sa kinabuhi. Kana gidi ang dugo bayad gidi ay na sa sala. Sa ato pa mamatay gyud ang makasasala. Gisulti man as Ginoo. Mukaon gani mo ining prutasa nga akong gidili ninyo, makaon man ninyo ng uban, but the moment mukaon mo, mamatay mo. Wa man sila patya diretso, nangita pa ug mamatay sa ilang luna. Unsa may mamatay sa ilang luna? Simpre, ang kordero. Nganong dugo man ang gikinahanglan kung naay mamatay? Nganong dugo? Kay matud pa sa Biblia, kay ang kinabuhi sa unod naas dugo. Dugo gyud ang kinahanglan. Makasala ta. Munang sukad sa pagkasala ni Adan ug ni Eva, do na nay kordero nga gihalad. Ang kordero simbolo nga ang sala ni Adan ug ni Eva natabunan tungod sa dugo sa kordero. Didto pa na sa tanaman sa Eden nagsugod. Kita na ninyo? Munang insakto ang giingon ni Juan Bautista pagtudlo niya kang Hesus. Ana ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa kalibutan sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Dito pa daes tanaman sa Eden, kordero na siyang daan. Dito pa tanaman sa Eden, gitagal na nga siya mao ang kordero nga muluwas, muula siyang dugo. Ingon ang Biblia sa Levitico 6:23, kay ang bayad gikan sa sala mao ang kamatayon. Now, human sa panahon ni Adan ug ni Eva, naglawig ang katuigan sa katawhan nga nasuwat sa Biblia. Silang tanan nahibaw nga og makasala na gani sila ang seremonyas nga gisugdan ni Adan ug ni Eva sa tanaman sa Edis. Gisunod gina sa tanang mga karakter sa Biblia. Sila si Abraham, sila si Moises, sila si Jacob. Muhalad gina sila og halad inihaw kung makasala sila. Hangtod dito sa kamingawan sa panahon ni Moises, gipalugwa sa Dios ang mga tao gikas Israel. Paglugwa, paingon sila sa Kanaan. Ingon dayon ang Dios, Moises, pabuhatang mga tao sanktuaryo aron mahibaw sila nga uban ko nila. Exodo 25 versikulo 8. Nagbuhat si Moises og sanktuaryo. Dito sa sanktuaryo, gihimo ang inadlaw-adlawng seremonya. Unsa may seremonya? Ang makasasala, magda og halad alang sa kapasuluhan sa iyang mga sala. Unsa may kahulugan ni atong maong sanktuaryo? Pananglitan. Nganong giingon man ta nga ang makasasala, magda ag halad. Sa kinaiyas mga Hudiyo ingon ini, pananglitan kini si
nganlan talanig Hudiyo hag si siya. Ni anang adlaw nag-away sila iyan silingan. Istorya lang niya. Pag-away nila, wa siya kapugong, naglagot man siya, nasumbagan niya ang iyang higala. Israel hanon. Nagsunggo in tao ng ilong. Pagkagabi nahasol siya, nahibaw siyang nakadapat siya tao. Nakasala siya. Nahibaw po siya nga di gyud siya mapasaylo ug di siya mudag halad nga nating karniro. Kagabi mangayo siya pasaylo siyang higala nga tuwain taon ng ospital kayang nasumbagan ng ilong. Nagdugo. Moingon dayon ang iyang higala nga nahibaw naman ka Josiah. Ug unsa imong buhaton? Pangandam na lang ugma. Pagkaugma nagdaa siya sa iyang karniro. Paingon sa sanktuaryo. Pag-abot niya dito sa sanktuaryo, gitagbo siya duha ka saserdote, pare. Ang usa nagdag panaksan, ang usa nagdag punyal, kutsilyo. Unya si Josiah, nagdana siyang halad. Niya nang halad nako. Ingon dahil ng pare, okay, luhod na. Luhod si Josiah. Ibutang ang imong kamot sa ulos karniro. Butang niya yung kamot sa ulos karniro. Ikumpisa lang imong sala. Nakasumbag ko sa akong silingan. Nagsunggo in taon iyang ilong. Unsa man to? In a sense, pagsugilo niya sa iyang sala, gibutang niya ang maong sala sa ulos karniro. Mao na ang pagbutang siya ang kamot. Human niya masugilo ng iyang sala, nga gitransfer niya paingos karniro, gitagaan siya sa saserdote sa kutsilyo, o giluglog niya ang liog sa karniro, o gisaod ang dugo niini sa panaksan, unya ang maong dugo, gipisik-pisik sa saserdote sa halad nga ihawan ug sugbahan sa halad sa duwang sa tubig ug didto sa sulod sa sanktuaryo ngadto apa gipisik-pisik na niya munay gihimo sa saserdote nga nagpasabot ang dugo sa manunubos ang kordero nakapahugaw sa sanktuaryo ang presensya sa Dios. Inguna na ang seremonya sa daan tugon. Leviticus 5 versikulo 5-6, mahitabo nga kung makasala siya sa usa niining mga butanga, isugid niya kadto diin siya nakasala, og ang iyang halad tungod sa paglapas dadon niya kang hiyuba tungod sa iyang mga sala nga nabuhat. So inig-ihaw na niya sa maong kordero ang dugo isablig-sablig sa kurtina, og ang maong halad ihalad diri sa halad sa altar nga ihawan kana. Diha ihalad munay simbolos kalbaryo diin si Kristo nagpakamatay para nato. Kanindot day sa seremonya sa mga Hudiyo, no? So niya ang paagi nga ang makasasala mapasaylo kining upat. Number 1, gidawat niya ang kamatuoran nga nakasala siya. Number 2, gisugid niya ang maong sala. Number 3, gipangayo niya ang kapasaylohan nga gihatag sab kaniya pinagis iyang halad. Og number 4, gituohan niya ang saad sa Dios. Absuelto na siya. Mao na. Nahuman ang halad, nimbiya siya gikan sa sanktuaryo, pinasaylo na. Ang Old Testament sacrifice nagtudlo na paingon kang Kristo. Sa ato pa, ang mga taos daan tugon parihara nato ron. Nangaluwas ta sa atong pagtuo kang Kristo nga gilansang sa krus, apan silas daan tugon nangaluwas sa ilang pagtuo sa umalabot nga Kristo. Ang kalainan ra nato og nila kay sila naglantaw paingon kang Kristo, kita milingi balik kang Kristo. Nakita ninyong kalainan? Usaray manluluwas sa tanan si Kristo ra. Apan sa daan tugon nang lantaw sila pinaagi sa seremonya sa halad nga muulag dugo. Apan kita karon mulingi sa naghalad sa iyang dugo. Pariharang kaluwasana ang ila ug ang ato. Kay wa may taong naluwas sa laing paagi. Si Kristo ra manggay manluluwas. Higala kanindot di ay niining kinabuhi nga naatay kadangpan. O sa ka ministro nagwali.
Dito ni sa usa sa mga nasod sa Scandinavian country. Nianang gabi dunay babae nga niingon niya, "Pastor, pwede ko makikita nimo?" Ugma. Oh. Nag-sit sila appointment. Pagkaugma diha ang babae. Nag-edad tingalig mga 42. Ingon ang babae pagsulti nga, "Pastor, na ako'y sala nga hangtod ron, di gyud matangtang sa akong huna-huna. 17 anyos ang milabay, nabuntisan ko sa akong uyab. Di pa miminyo. Wa man siya plano, makasawon ko niya. Di rin ang bata, dako na ako, nakita na akong tiyan. Ning desider ko, Pastor, nga akong ipunit, i-abort niya. Nakakita siya sa dugo-dugo. Siya diyang giprasis ang abortion. Apan, niining milabay nga 17 katuig, dili mahilom ang iyang tanlag. Hasul siya ang iyang madumduman, ang gunting sa doktor ug ang dugo nga gimpahid sa panahon sa iyang pag-aborsyon. Ingon dayon ang pastor niya, "Abi nimo, ma'am, kung nagpuyo pa ka sa daan tugon, ang bugtong paaging mapasaylo ka, magdaa kag karniro. Ihalad nimo sa sanktuaryo. Apan, ma'am, dalaygon ang Dios, salamat sa Dios, wala na ta magpuyo sa panahon sa mga tagadaan tugon. Ni ata na ta magpuyo sa human na si Kristo gilansang sa krus. Kadtong makarniro sa daan tugon, simbolo kadtong nagtudlo paingon kang Kristo. Ikaw karon, ma'am, igo na lang gid nimo tuuhan nga si Kristo mo'y nagluwas nimo. Isugid lang kaniya ang imong sala. Mahabwa ang kahasol sa imong tanlag." Higala, ni ana mismo nga gutlo, mikumpisal ang babae samtang nagbakho siya. Ingon ang pastor, "Kung dili pa kakamaong mo ampo, kay wa man ka kakaampo sukad, sundugan ning akong ampo." Busa nagampo sila o gisundog sa babae ang ampo sa pastor, gisugid niya ang iyang sala nga bag-o niyang gisugid sa pastor o gipasalamatan nila si Ginoong Hesus nga nagpasaylo kaniya sa iyang sala human sa ilang ampo. Nimbati gyud ang babae nga nabuaan siya, natangtang ang tunok sa 17 anyos nga nagsamad sa iyang kasing-kasing, naghasol sa iyang tanlag. Higala, mupasaylo ang Dios apan pinaagis dugo sa kordero. Di na hinuon ta maghalad ron nga naman. Ang katapusang kordero gilansang na si Kristo, mulingi na lantag mudawat niya og siya. Maoy nagluwas ka nato. Ang cross nga gilansang sa cross, ang matag karniro o halad nagtudlo sa karniro sa Dios nga umalabot nga mao si Kristo. Munang sa pinulungan ni Juan sa Juan 1:29, "Tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga magkuha sa sala sa kalibutan." Gitan-aw pod ni Juan ang gitudlo ni Juan Bautista ug nakita niya. Ginganlan siya og ang kordero sa pinadayag nga mao ang hangtod karon nagpasan sa atong mga sala sa paagi nga kun ato siyang dawaton di na gitaangayan pang mahasol. Kana po mangayo ka nagpasaylo, gidawat na nimo si Jesus, mahasol ka gihapon, kay naa gihapon maghulhog nimo, nga wa pa ka mapasaylo, dili na tingog sa Espiritu sa Dios, tingog na sa yawa, kay ang yawa, mura man na ingon nga, bisag unsaon nimo pangayog pasaylo, agi ka, hasulon tagi ka. Kay tinuod nga Kristohanon, once makapangayog pasaylo, dawato nimong kapasayluhan, naa sa Roma. Kay ang suhol sa sala maong kamatayon na panangulay bayad nga gasagikan sa Dios, maong kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So niya ang samada sa Biblia. Ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing way katapusan. Kung ako mo dangop kang Hesus ug magsugid sa akong mga sala, ang akong mga sala mawala, bisag unsa pa na kang hilad ng sala. Kaya alang sa imong kasayuran, namatay siya o gilubong dito sa lubnganan aron ikaw makasulob sa iyang purong-purong. Gipatay siya sa krus aron ikaw makadawat sa kalipay sa iyang himaya. Unsa, matud pa diri, unsa kalabaw pagayod ni ini ang Kristo,
ang mahimo sa dugo ni Kristo nga pinaagi sa espiritu nga dayon mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios. Siya mo'y kordero sa Dios. Og sa paghinlo sa iyang inyong kaisipan gikan sa mga patayng binuhatan aron mag-alagad kamo sa Dios nga buhi. Higala, nag-agi kay ning kinabuhi hasol. Di katug mag-insomnia, maglimbag-limbag sa kagabhion sa higdaanan. Nga naman, nahadlok, nabalaka, naguol, nabalatian. Niadtong 1985, sa pagkadawat nako sa sulat gikan sa misyon nga nag-ingon, mo sa Manila uban sa imong pamilya, kay pa-eskwelahon ka namo. Niadto ko, master's degree sa pastoral ministry. Wa pa man kay itong mga eroplano, paal pa man to, niya mahal. Sakay mig barko, kay nagdama mig butang. Uban sa akong pamilya, uban ang kabataan, gagmay pa. Ang biyahe po niya to, tagutlo pa kaadlaw. Gikas Cagayan de Oro, gikas Butuan, paingon sa Manila, sa Butuan mamigikan. Tagutlo pa kaadlaw. Samtang dito mis barko, kay tulo mami kaadlaw, naapoy pundok sa mga Kristohanon, nga paingon pod ang mga batanon sa theological seminary nila sa Tagaytay. Laing pundok nga Kristohanon. Nanganta sila og magabi ning join mi nila, nalipay sila. Kay makamaumis ilang awit, unya nakaamgo sila nga maka-expound po tag Biblia. Ingon na lang sila, katong ilang kaubang pastora. Niingon na lang, pastor, magtultol na lang ta diri, pastor, kada buntag o kada gabi. Kay mag-worship ta, kay nahibaw man yung mga tao nga, naman po'y uban nilang nangadji. Uy, ni anang gabi, ikaduhang gabi. Naamay ni singgit nga babae ningon, na! Ang tiguang ni Lukso sa dagat! Na ay tiguang ni Lukso. Akong giadtuan. Tiguang gidi ay, ingon ang pastora, kaila ko ato pastor? Taga dito tos unahan sa Surigao. Nagduda na ko ato kay kakita siya nako, nakahibaw mo siyang kaila ko niya. Pero iyang tinanawan, pastor, bisag kinsay mo tanaw niya, mahadlok siya. Unsay ngalan na kanang mahadlok bitaw, medical term anang mahadlok kung naay mo tanaw. Paranoid siya, paranoid. Bisag kinsay mo tanaw, mahadlok siya. Unya kay mga tao, mo tanaw maginagtao. Bisag way kahulugan, iya mang tagaag kahulugan, nahadlok siya nga daghan di ang tao nga nagtanaw niya, nilukso siya. Kay matod pa sa pastura, katugon tawa na pastor, tresurero to sa ilang irrigation association sa Surigao del Norte, nakadispalko magkwarta, ipadalhan magsuwat sa NPA, ngahipuson siya. Sibat siya siya nagkanam hipuson ka. Yan na atong panahon, nagrabe pa itong hinipusay, naibaw mo na akong gisgutan. Naagani, balita ang mga taong bugoy, hipuson man nila, himuon man nilang sampul. Na antiguan ni sakay sa barko. Uy, pag-abot sa barko, kay daghan mga tao mo tanaw niya. Kada tanaw niya sa tao, mag-abot ang ilang mata, mahadlok man siya. Basig ipanidaan siya, basig isugo ni, basig isunod ko. Wag yun siya kagwanta, nilukso siya anang gabi. Diyan akong kapitan, Kap, naipasahiro na ito nilukso. Kinahanglan tingali atong pangabudlayan itong pangitag kadiyot. Ingon siya, okay, pastor man ka. Ikaw na lang agdas mga tao diha. Hala, gamitan ng microphone. Pahibaw ang anong nihunong tawag, anong magtuyok-tuyok ta. Pangitaon sa nato. In the next 30 minutes, nag-iwag-iwag sa searchlight ang barko. Ako po ni anghag dito sa mga tao, kamong tanan nga nagtuo sa gahom sa Dios, ug mutuo sa gahom sa pag-ampo. Dalhan ninyo sa pag-ampo, may kauban tang pasahero, nga ning lukso, naghikog bakat ug unsa ba, iampo nato nga maluwas ra siya. Naglid kog ampo sa microphone, daghan pong nisanong dito, paglugwa nako dito ni balikos mga tihiras, nakita na nako, daghan na kaayong mga taong nagdaas ilang rosaryo, at pong among grupo sa mga Kristohanon nga nag-worship, ampo sa mi kanta, human sa kapin 30 minutos, wa magyud makit iyang tao, larga mi, paingos Manila. 2 years after, pag uli na mo sa Butuan, nagkita mi sa maong pastura.
Ingon siya, Pastor, nahinumdum ka aton tiguang nga ni lukso. Nabangalan ra ba yato, Pastor? Nabangalan ra dito sa mga laod sa Batangas, o between Batangas o sa Mindoro. Nabangalan sa Navy. Naluwas ra. Kay ning lukso da ito, Pastor, nagda atong duha ka galon nga way suod. Naapa siya gabaya. Nahadlok lang siya sa matas mga tao, kay bothered ang iyang conscience. Ang tao higala nga mahadlok, mabalaka, maguol. Masakit. Haso lang iyang tanlag. Higala wa baya kinahanglan nga mulukso tas dagat, nga magdagalon. Igo na nga mahibaw ta nga naay Dios atong kaduulan si Ginoong Hesus. Si Jesus ragayod ang makakuha sa atong mga kahasol. Why makakuha sa atong kahasol? Dili pangatarungan, dili abilidad, dili kwarta. Usa ka kompanya naglagot kay dunay mga taong giabusahan ang ilang siklib. Ngupail man sila siklib, bisag wa sila na sakit. Kay dawato nila ang suhol sa siklib. Nalagot ni ini ang manager sa kompanya. Busa, gipailan nilag kaso. Niabot sab ang abogado sa labor union. Ingon sa labor union, malipay gani mo kay siklib ra ang gihimo, ang gipangayo ni anang mao nga empleyado ninyo. Dapat muhatag pamugdugang pagyod nga mga pribilehiyo kay entitled man sila ni ana kay sila may laborers. Ingon ang manager, pero di naman pud ni maayo ang ilang gihimo kay pasiklib-siklib sila, wa man di sila na sick. Ayaw sulti ni ana. Kung nagsiklib gid nani ami ebidensya tan-awa ra ning newspaper o. Ang nagsiklib namo nga trabahante to aday sa golf course. Nakadaog ra ba na ang iyang picture o? Siklib siya anang adlaw, na ang iyang papel diri, gisaynan niya siklib, pero dito din sa golf course, nakadaog. Muna iyang score, oh. Abi ninyo kung sa tubag sa attorney sa labor union, ingon ang attorney sa labor union, na, ug di pa na siya masakiton, mas tako pa na ang iyang score. Ang kahasol sa atong kinabuhi, dili madalag pamalibad. Walay matang sa pabalibad nga makahimo anang pagwa sa kahasol. Bisan unsa pang balibad, walay mahimo. Bisan unsang paglimod, walay mahimo. Bisan unsang maayong binuhatan, walay mahimo. Imong tabunan ang imong dautan nga buhat sa maayong buhat. Kay naghuna-huna ka nga timbang-timbang bitaw ning kinabuhi, sala ug maayong binuhatan. Naabe ingon ana nga theology, dili na Christian theology. Di lang sa kumulitok ug unsang grupuhan ang nagtudlo ni ana, kay nagtudlo na sila nga kung may dautan ka nga nabuhat nga usa ka buok, tabulin la na sa daghang maayong buhat. Pagbuhat og maayos imong isig katao, kay timbangon ra kuno nas Ginoo. Pag timbang, gamay ra man ning imong sala, mas daghan man ning maayo nimong binuhatan, absulto ka. Higala di gina mao'y prescription sa Biblia, kalabot sa atong kapasaylohan sa atong sala. Bisag unsay imong maayong binuhaton, wa kay mahimo. Bisan pag mamalibad ka, mudumili ka, wa kay mahimo. Ngano man? Kay ang tinuod ni si Kristo lamang ang sarang makaluwas ka natong tanan sa iyang dugo, alang sa kaluwasan nga atong hikaplagan. Tungod kanato siya nga wala makasinatig sala, gihimo niya nga sala aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. Gilansang siya sa cross. Gipurong-purungan siya tunokon nga purong-purong. Ni anang panahon na grabe ang gibati sa Ginoo. Grabe. Hinumdumi tao si Kristo ni ining panahon na. Dios nga nagpakatao, ang kasakit sa tao nga bation, mao na yang gibati. Imagine na ang paglansang kaniya sa cross. Munang di ka mahibulong nganong naana nga teksto. Sa diyang miingon siya, Dios ko, nganong gitalikdan mo ako? Di ba ingon ana mo pa atong bation usahay, magsubra ng pagsulay? Nganong gitalikdan man kunimo Ginoo? Mao ginang pagbatian ni Jesus.
Si Jesus nagpasan sa tanang sala sa kalibutan. Dili kay iyarang sala ang iya, wa gani gyud siya sala. Wa gyud siya sala. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinagis pagtuo o kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan, kinihatag sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. O Dios, atagi ko sa gasas kaluwasan. Nagdula ko kanimo uban sa kasing-kasing kong inablihan. Nagdula ko diha sa krus. Nagdula ko uban sa pagtuo nga si Jesus mao ang manluluwas ko. Higala ning gabi una, dunay Dios nga nahigugma nimo. Kanang maong Dios nga naghigugma nimo, nagpakamatay na para nimo. Usa may gibaos nimo? Sa kadako sa sakripisyo niya, ikaw may iyang gigugma. Magpadayon ganitas kinabuhi sa sala, sa dihang nasayod na ta nga si Jesus nagpakamatay para nato. Murag gitag usa sa mga tao nga didto nagtan-aw sa diyang gilansang siya. Unya, magpadayon kita sa pagpakasala, bisag nahibaw ta nga, gipakamatya na ta ni Jesus, mura gitag tao nga nagtanaw, unya, giduhol na to siya, samtang naghayang siya, nga ready na ilansang, unya, atong gilud, ano yung naumayo, tuhi, tuga-tuga, kag pakamatay, diha nga, di man di ko nimo makaya. Higala, pagka-ingrato naman ginato, pagka-ingrato na to. Pinariyag 5, versikulo 19. 9. Kay ikaw mao man ang gipatay og pinagis imong dago, gilukat mo ang mga tao alang sa Dios. Gikan sa tanang kabanayan og pinulungan og katawhan og kanasuran. Kamo gitubos matud pa ni San Pedro sa 1 Pedro 1:18-19. Gitubos kamo dili pinagis butang madugta ingon sa lapig bulawan kundi sa bililhong dugo ni Kristo. Kanang Kristo higala mo na nag-agda nimo karong gabi una. Umari kamo kanako. So dunay 5 ka-simple kayo nga lakang kung gusto tang maluwas. Lakang numero 1. Kung gusto tang makadawat sa kinabuhing way katapusan. Dawata ang kamatuoran nga gihigugma ka sa Dios. Jeremias 31 versikulo 3. Ikaduha, tanawaran ninyo. Ingon sa Jeremias 31:3, gihigugma ko ikaw sa kagugmang way katapusan, busa uban sa magugmaong kalunot, gidani ko ikaw. Siya pa'y nagpakamatay, siya pa'y nang dani. Grabe na. Di na matugban ang gugmaha. Ikaduha, ilha nga di gikakaluwas sa imong kaugalingon, bisag unsa pa'y imong kabudlay himuon. Magpalansang ka sa cross, sa kada Semana Santa samas gihimos uban, sultihan ta kahigala. Kana dua-dua regina. Di gina makaabswiltos tao sa iyan sala. Magpuasa ka, mga budlay ka, samas gihimo ni Martin Luther. Si Martin Luther nagpuasa 2 semana. Si Martin Luther mitrapo sa mga abog sa monasteryo sa 2 semana hangtod nawadaan siya panimuot. Panawad na ulian ang iyang panimuot, wa matangtang kani ang kahasol sa iyang pagkamakasala, hangtud na basahan niya ang Roma 1:16 ug 17. Ang makapamatarong sa tao ang iyang pagtuo, dili ang iyang paningkamot nga matabangan niya iyang kaugalingon pinagis pangabudlay. Mo na gisulti sa Roma 3:23 o 24. Sanglit nakasala mang tanan og nakabsan sa maya sa Dios, sila matarungon pinagis ang grasya, ingon nga gasa pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus. Ikatulo, nga paagis atong kaluwasan. Tuuhi nga si Kristo maka ug muluwas nimo. Makaluwas ug muluwas nimo. Muna'y pinakabantog nga teksto, Juan 3:16. Memoryado tama na. Di na lang nako na ipapangadji sa inyo. Memorize man na ninyo. Apan ang ikaupat ka dalan sa upat ka lakang sa atong pagdawat sa kinabuhing way katapusan, isugid ang imong mga sala ngadto kang Kristo ug tuuhi humanimog sugid nga gipasaylo kaniya. Nangumpisal ka na. Gidawat niya nimo ang iyang kapasaylohan. Ayaw nagkahasol. Ano man?
Gipasaylo ka na niya. Once nasugilo nimo, gipasaylo ka na. 1 Juan 1:9. Kung isugit ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod ni ana, mo pasaylo sa atong mga sala og maghinlo ka nato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. 5, pangayua ang iyang saad sa kinabuhing way katapusan ug pagdesidir nga imo siyang alagaron sukad karon. Simple kayo. Wa gi ka lisod-lisuras Ginoo. Wa gi ka niya lisod-lisura. Kuyog kuno mo nako pagpamalandong sa kaagi ni Hesus. Tanawan ninyo katong adlaw sa wa pa siya ilansang. Pagsud niya sa Jerusalem, nagsinggit ang mga tao. Hallelujah! Aniya ang anak ni David, ang hari sa mga Hudiyo. Gibanigan nila og panapton, gibutangan nila mga dahon ang iyang dalan. Muna atong gihimo panahon si Mana Santa, di ba? Makikita tag mga dahon nga gina. Kuyog kuno mo nako sa ubang mga suok sa Jerusalem. Tanawan ninyo katong panahon nga misinggit ang tao, Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, unya milingin Ginoon sa may imong tuyo nako, nga unta makakita ko. Unya mihikap ang Ginoo, miluwa siya sa laway, miumol og lapok, gipaghid niya sa mata, humani ini iyang giing nalala. Kanang imong lapok sa mata, panghugas dito sa tubig. Paghugas niya sa tubig, nakakita siya. Pamalandungan ninyo ng iyang gahom. Pamalandungan ninyo katong pagduol niya sa tao nga naghigdain taon kay inig ukay na unta sa tubig. Di man siya kaadto kay maunhan naman siya apan gipabangon siya ni Jesus. Ubani kuno kuninyo nga tus balay ni Jairo. Katong dunay anak dalagita nga namatay o gipabangon niya. Ubani kuninyo ni atong bata nga iyang giayo. Apan kuyog sadta hangtod ngadto sa krus. Ang uban sa mga taong nananaw dito, nakakita man niya. Sa panahon nga nangayo siya masakiton. Ang uban nakakaon gani atong iyang tinapay nga gimagic, o katong isda nga iyang gimagic, nga nadaghan, 12 pa ka bukag ang nabilin. Nga tulo raman unta to, 2 raman to katinapay o 5 ka isda. Niya, 12 man ka bukag ang nabilin. Nakakita, nakakaon. Apan ang uban nila misinggit man, ilansang siya sa krus. Pagkaingrato nga mga tao. Ito siya sa krus. Uban ako, sama ni Juan, sa dihang miingon ang Ginoo, babae, tanawang imong anak. Kanya niingon siya, anak, sagupa ang akong inahan. Si Juan, higala, gikugma sa Diyos ang kalibutan. Unsa nang pula? Aron, kus ganinyog basa uban ako, aron ang tanan nga mosalig kaniya, dili malaglag. Si Jesus mo'y atong paglaom. Digi ka ngayon mabalaka, bisagon sa kalisod sa imong problema, ang Ginoo musagubang nimo. Higala, igo ra kita, muampo nga to niya. Igo ra kita, mutanaw sa iyang krus. Namatay siya nga sakit siyang kasing-kasing niining gabiuna, samtang mag-awit ang atong mga mag-alawit. Sa kalawiton nga naguluhan, He died of a broken heart. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.
times I become faint and weary, and it seems no one who cares for me. I carry heaven alone in my heart, that no one can lean upon. Then I knew that there is a friend. There will lay my cares and sorrows. There I love to weep and pray, strength and comfort every day. Jesus is my strength and He's my all. Jesus is my friend, Jesus is my Lord. He's my comforter, a friend that I can depend on. And I trust in Him, 'cause I owe my all from Him. Jesus is my strength and He's my all. Times I become faint and weary, and it seems no one who cares for me. I carry heaven, Lord, in my heart, that no one can lean upon. Then I knew there is a friend. There I lay my cares and sorrows. There I love to weep and pray, strength and comfort every day. Jesus is my strength and He's my all. Jesus is my friend, Jesus is my Lord. He's my comforter, a friend that I can depend on. And I trust in Him, 'cause I owe my all from Him. Jesus is my strength and He's my all. Jesus is my friend, Jesus is my Lord. He is my comforter, a friend that I can depend on. And I trust in Him, 'cause I owe my all from Him. Jesus is my strength and He's my all. Jesus is my strength and He's my all. Jesus is my strength and He's my all. Bringing hope the world over. Hope Channel.